One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Faulty wiring posibleng hinungdan sa sunog sa Barangay Malaubang. Wala gisira sa mga investigador sa Bureau of Fire Protection Usamis ang posible pang mga anggulo sa hinungdan sa sunog ni atong Nobyembre 9 sa Purok 3 sa Barangay Malaubang, Usamis City. Apan dako og posibilidad nga ang faulty wiring mao'y pinakaduol nga sa tinuod sumala sa asin sa mga nakasaksi sa unang 10 minutos sa pag-ulbo sa kalayo. Matod pa ni Chief Fire Engine Company Senior Fire Officer 3 Abraham Abay nga sumala sa impormasyon nga nakuha sa mga witness sa area nga sa wala pa ang pag-ulbo sa kalayo adunay nadungog nga pagpaka sulod sa balay ni Apolonia Descaliar nga mo'y balay nga gigikanan sa sunog. Ilang gituuhan nga ang mipakang butang sulod sa balay ni Apolonia Descaliar ang plangka kadto. Sa gihimong nga inspeksyon human sa insidente sa sunog, nasuta nga ang gamit nga breaker sa maong balay ang tradisyonal pa nga plangka o dili ang automatic breaker. Ilang gipasabot nga prone kaayo sa sunog ang plangka gumikan kay mopagawas kini og agipo kun adunay electrical short circuit connection kun itandi sa bag-ong automatic switch breaker. Gikasubo usab sa mga kabomberuhan ning syudad ang maong insidente nga sa fire station sa Bonifacio pa nila nadawat ang tawag o dili direkta mismo sa mga individual sa fire scene hinungdan nga adunay gamayng kalangay sa pagresponde. Sumala sa mga nasinating sunog sa syudad nga mas giuna pa ang pag-live video sa social media kaysa motawag og una sa fire station. Punan pa sa sitwasyon nga dili masulod og fire truck ang maong bahin sa purok. Hinungdan nga naglisod pag-penetrate ang mga firemen. Apan mapasalamaton gihapon si Senior Fire Officer 3 Abraham Abay nga nadumala gihapon ang insidente sa maayong paagi ug walay casualty bisan tuod og miabot og 15 kabalay ang nasunog. May mga witnesses na mong gikuha na mga statement nila. So posible gyud didto gid sa balay ni Mrs. Apolonia Descaliar nagsugod. Dayon amo tong gitanaw ilahang breaker. So namay nakita god nga dito daw sa breaker nagsugod mo ingon sa mga witnesses. Pero amo pa nang verify pag ginamog mayo. Di pa mi mohatag og konklusyon. So after 15 days maghatag mig progress investigation report. Dayon dito na namo sa final investigation ikuha na mong findings na mo ang among konklusyon na mo unsay amo ang findings sa amo ang investigation sa 45 days. Pila estimated na to damage, sir? Sa among estimated nga kuan damage is 400,000 more or less. Ang among gikwintaan ni dili ang mga interior way labot ang mga sa sulod sa structure lang mi. Structure among gikuan. Among gikwinta. Pilang kabalay ang gidaan ba sa sulod? Sa among nakita dito sa subay pod sa mga sa barangay naabot dito kuan dito taga barangay ito, mga barangay officials. So 15 ka balay, ang isa na partially damaged. So kanang 14 totally damaged na siya. Isa ka buk partially damaged. Yes sir, among initial investigation na sir, based po magkuha po mi sa kuan sa tagiya, statement sa tagiya at the same time sa mga witness sir. So dito mi magbase og unsay makita na mo nga possible nga hinungdan kay di man may kabalo sa among part kung walay witness nga makita. So dako kay factors ang statement sa witness sir. One TV Patrol.